Huwag kay man naman lagi ang pista sa balilihan. Aw, sapa na po na itong tirahan. Adi araw, kisi-kisi na pong dalag na ko kayo. Matik na, basta si Minggoy TV atong kauban. Huwag punan pag yun sa unahan. Kisi-kisi na pong tilapyaw. Huwag kay giblis man tagmayo sa Ginoo. Makaingon yun tag. Di po magsilbi kung watay kuha. Huwag kay namatay na lilian nga tilapya. Impas nga nung napakita ka. Unya nilipot man sa pikas. Gitabangan na po kukuha ni Minggoy TV. Makahigop yun tag sa bawan eh. May sabaw eh. What's up mga barkoy? Maayong aga kaniyong tanan diha. Karon kay nagdala-dala ng putag pansimbag. Matik na po ng adventure sa sapa. Di ara Minggoy TV muna magwala pa ni katugpa. Kapoy pa kay gikan pista pero adventure gyud daron. Purot na gyud kong biliban nito hana. Walay tugpa nya nagdadana pug butilya. Pero atik ra na pa koy wala na ni sulod oy. Di ara mong panaw ready na pa koy. Maora ni ang balaya nga duha ra gyud pero daghang chinilas. Di ara mong pang malakas ang gamit o. Siling nga na gamay suka, ata sa nukos, kutsilyong habol. Hog ang kaha na tong 20 katuig nang wanay gamit-gamit. Hog, syempre kalimti na lang ang tanan, ayo lang ng tuba. Kay mao man ni makapadag init sa tong lawas unya, ari gyapon ta palit sa tong suki. Oy, gabidyo man day ka dong. Karon pa makamutago tay nga ganihara man ka nakita. Hog, i-mix na ng tuyo sa tong tuba. Kanni maoy tuba. Hog tilawan dayon ni Minggoy TV. Gitungab ka noy. Siksiha mo inoy. Huwag kayo okay naman ta diri amuan to na ta. Huwag before ta mabot sa atong destination, matik hapit ang puta diri sa Encanto Water Refilling Station. Nindot na ilang water refilling station para koy kay pwede ka maligo, pwede pod ka manlaba. Huwag kay mamana man lagi ta, sumuad to na ta. Palihog lang defod kung follow ni Minggoy TV para koy, to ana, hapita. Ngisi-ngisi ra, pampawas uwaw. Irada gyapon. Huwag naabot ra gyud ta sa atong destination pare koy. Mao ni atong pwesto ari ta magluto nya. Ay ang nagpahipi-hipi man. Huwag before mi mo atake, muti mo sa mi. Wala pa may pamaha pare koy, magani nagda si Minggoy TV sobra gapon sa pista. Ayo na mo si kwa diha. Paspasin na ng hungit diha. Dako glumoy batoy. Kisi-kisi na pundok ko to. Basta kay gutom ng hisgutan, wag tangjo ng pagkahimilian. Kaning bataan ni nananghid ba kanis inahan? Ay wala man day ni nananghid. Mong anak na dire. Kasi mangita ka, wata lang magiti. Huwag kay nakatimo naman ta. Musaom na ta diri di ara first cuts dayon ni Minggoy TV. Grabe gyud ka swerte. Piti na pud ang sabawan ni. Gamay ra. Huwag diri sa unahan nakakuha po tag tilapia. Medyo gamay ra na siya pero pasalamat gyapon ta kay nakakuha ta. Di na po tilapia na po Minggoy TV. O gipuna na po lain. Grabe jud ka swerte. Huwag kita po ani manlilitas bangag. Basin unsa na nga bangag nanapod ka diha lain na po hunahuna nimo. Di ara diri ra day mo nanago Bantog rang wala ko makita nanago ni mga kanahan. Sapul kakuha gyud daw ta pare koy. Kanne lami nang higop-higop sa bawan ni. Huwag diri sa unahan adi aran dako nagpahipi di lang maklaro sa video. Bisan asa pa ka mutago kung ang imong kontra kay hingigo, impas gyud ka do. Kisi-kisi. Huwag nilipot malagi ang isda sa likod, gitabangan ko kuha ni Minggoy TV. Kuhar gyud. Huwag diri sa unahan, wala na pod kay ikyas ang tilapia nga dako. Ako lay maloy sa tilapia kung makita mo Minggoy TV. Huwag tilapia na pod pare kayo, dako pa jud kayo. Kani mo tilapia dako pa kasumpad. Huwag ni tawas na day mga pare koy. Pero before ta magluto, amaw sa tagagunoy. Di ara sab-sab na pod si Master Minggoy. Murag kanding oy. Mao day ni abihid pare koy. Lamin ni siya isagol sa sinabawan ka islom. Sab-sab po iya Ikaw dede ka mo sab-sab. Mo sab-sab man ko. Pero unyang gabi ira ko. Huwag diri nakahapit mo lagi may grapes nga green. Awa ka ikyas ang grapes oy. Mo ni grapes amo Lumboy. Abi ko ba grapes na? Lumboy malagi daw. Lumboy o grapes? Parihara na. Insa man ang anak ko, kusuga mo ka o grapes o. Lupa. Aslom. Huwag mauna ni ang tanan mong kuha pare koy. Amo aday ni sabawan, kilawon, ug sugbaon. Huwag diri kinakalimot mamigbaso. Magdaman po nagbaso si Minggoy TV. Wala imposible sa taong madiskarte. Tagay na gud ni. Di ara ayog tago-tago diha. Kita may gunner, kita'y unang tilaw. Lamias tuba pare koy makapanladok mabutane. Huwag atuwa ng kinitilawan. Naunsa man ang daway na daot man. Pait-pait man. Mawag tang relig ng kapaito niya kung mahubog na ka. Awar gyud pait-pait ko no pero gitilo kumayo. Huwag syempre ato ni tagayan ang sigig huyop diri pero wa dyan ni Sika. Awaran na itom na lang ka. Diretso yarok ay waiting mong tingog. Huwag ato pa ni tagayan ang wana ng hid sa inahan. Kay matik mag yun naguli bunalan. Kan ni ganiharan nagahuwat sa tagay. Ayun na si reklamo diya kagamay rana. Huwag iyarok na na. Mangisog man. Kan ni pa daw ay balibad. Samot na ni. Mao ni literal nga shot puno. Huwag ato sa ni butang diha kay magluto na. Huwag na aday pumibisita abi na kog kahoy indi man ni. Ato ra ning butang diri abas mo sa mo to gadako ning ako ayaw Huwag kay nakalimot man lagi po tagdaog luwag. Diskartean gihapon oy. Huwag nakakuha day pumiguwang dagko kayo gani pare koy. Huwag ready ni para lutuon. Huwag kay kuwang malagitas gamit. Ato sa ning hauno nya lutuan na pog mais nga kanon. Gamit kay nang luwag na to diha dok buok. Huwag kay ni bukal naman.
ato na day ng lundan. Grabe na ra ba kahapdo sa tiyan. Huwag ato day ng kutawan para maluto gyud ba. Huwag kay naluto naman, aw ato na pa ng haunon kay pulihag sudan. Human sa kanon, aw magluto na putag sudan. Gitak ang naangkaha nga 20 ka tuig ng gitaguan. Kani gamay tuwang yabog gyud tanan. Agi timplahan una asin sang kilo. Lamasan og daghan kayo. Apites kayo. Ug kay nibukal naman, aw ilunod na ng uwang. Isunod ayon ang tilapia. Huwag syempre ang hagunon nga gikuha ganiha. Huwag ari na putas kinilaw. Ilunod ra ng mga lamas. Atong sablay kag bunbon. Huwaran og siling nga nay gamay suka. Ayaw ka. Huwag kay luto naman ang aton sinabawang tilapia nga nay hagunoy. Aw ato na ning ipliting diri Plus sinugba. Haskang lami Di pag sabaw nga lami kayo. Abhab na pare koy. Huwag syempre pasalamat sa tas Ginoo. Amen. Amen. Abhab. Mas mo kani mo klake dol. Yes, pa jodo. May sabaw eh. Unbelievable na Minggoy TV oh. Di ko magsilbi na din natin tilawan. Salamat Lord. Higop yung sabaw eh. Ikog maradi amoy dol. Mga ay ba? Memang na walong bukuan mga dado ko Abdo sa tijan ni nag-inom sa sabaw eh. Hyper sabaw. Nga nawa magdagluwag. Kising-kising agi Sinaw man. Salamat Lord. Huwag kay busog naman tao. Pahilis ta diri Huwag syempre pahilis putag tuba. Shot puno.